Doon kami guys. Guys, ganay man kinakos ganay ma. Mananaw may batsa kuan. Kami sa ano yun ha. Sup guys. Ambak na guys, ambak guys. Hindi naman na kaya mga matiglaw. Tama yan, bakla ka. Uang. Mao din eh. Kabaguli na lang bayang. Hindi akong kakalayak. Na, dilimit nga nila yan. Tao na.